Haleluya, atong daygon, ang atong buya Dios. Haleluya sa Espiritu, kamoturan, ngayon, sa kusog. Haleluya. Atong papa, atong gamot, atong sayaw, atong napil. Amen. Haleluya. Yes, Lord, kadoon kita diya sa buya Dios. Amen. Yes, Jesus. Haleluya. Yes, Lord. Maghaul kami kanimo, sa pagpaubos sa among kaugaling. Maghaul kami kanimo, Magadayon ka, yes Lord, hallelujah. Magadayon ka. Uhul kami kanimo, sa pagpaubos
magtukso, magasayaw, mag-aawit kami, magapakpak, magabayaw sa among mga kamot para kanimo Dios tungod kay ikaw. Gamhanan no mahigugmaon kayo nga ni kanamo Dios. Hallelujah. Salamat Lord. Nining adlaw ning mga oras o Dios. Ikaw gayud o Dios nakikuban nga ni kanamo Lord. Salamat Lord sa imong presensya. Salamat sa kalipay gugma o Dios. Ngayon gihatag ni kanamo Dios. Wala kay makalabaw sa imong gugma nga ni kanamo God. Hallelujah. Salamat kay Ginoong Dios. Ang matag usa malipayon nga nagadayeg o Dios niya kanimo Ginoo. Hallelujah. Mo kini mong gusto nga am imong madungog nga ni kanamo Dios. Makita nimo ang matag usa kasing-kasing Lord nga nagadayeg niya kanimo Dios nga tinud-anay o uban sa dakong gugma. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Walay makalabaw. Walay makalabaw sa gugma. Lagadan pag kanamo walay makalabaw din sa
Diyos, Lord, salamat Ginoong Diyos. Sa essential. Salamat sa kalipay. Ngayon ipasin natin sa kausa. Hallelujah. Salamat Ginoo sa inyong lugma. Pabatong ini ka namo. Salamat sa inyong pag-atiman sa matag adlaw sa mong kinabuhi Ginoo. Salamat sa inyong pag-uban nga ka namo. Amen. Salamat kay Ginoo nga amo ka nang nasinati sa matag usa. Hallelujah. Nabati namo ang imong gugma gayon nga ka namo. Salamat sa imong gayong kaayo sa matag usa ng mga kinabuhi. Ginoo, wala kami mahimo kung wala ikaw muna nga Lord. Kami magaduol, paubos diha kanimo Dios. Hallelujah. Sa matag usa ng mga kaugalingon Ginoo. Aron nga ikaw Dios ang makita ug mapataas namo Ginoo. Sa matag usa ng mga kinabuhi. Ikaw malipay nga ni kanamo Ginoo kay kami. Mapainubsanon man nga na kanimo Dios. Salamat Ginoong Dios. Orasa. Salamat Lord sa kadasig, kalipay, kalikpon sa mga kanimo. Salamat Lord sa pagtuo. May mong ginapalambok sa kanunay nga kanamo. Lagi sa mga pulong mo Dios kami nalikon, kami naglampok Lord God. Ditubo ang pagsalig, pagtuo na kanimo, pag-ilangan ng kanimo Dios. Salamat Lord, dalayan ka o Diyos sa walay katapusan, tanan dugog himaya, mga pagpasalamat among iya, tugyan lamang niya kami. Yan sa ngalan ni Jesus. Pagpalatakan ng mga Diyos, hallelujah. Maayong buntag Igsoon. Amen. Maayo ba imong Dios Igsoon? Amen. Amen. So sa way langay-langay Igsoon, nasayod naman gyud mo sa akong bahin dre. Anong mibarog si Brother Christian Ria mao ang paghagit anak kaninyo na muanhi mubarog diriya aron nga isay-say kung unsa ka maayo ang Dios nga nasa imong kinabuhi. Na namuhat siya ng anak kanimo sa wala pa ba ang Domingo o sa nanang Domingo. Amen. So, isugin na iso na yan natin pagtibi. Kasi muna, Maayong buntag sa tanan, no? amen. Nagpasalamat po sa akong buhay kumano ng Kristo siya. Siyempre, atiman nga ni kanamo, hatag yun siya sa kanaman ko ng pananglan sa pagkatlaw. Bisan pa man gabi, nagkuhan ni Gary, nag-study. Kampong nag-tatay, nabuhay na niya, maraming siya. Nag-share ko hapon sa inyo, kapag hapon, pagkanaw na ko sa video hapon, kapalod ko nga, basta yung na ng video, hindi ko na siya pumakusay. Sige, patanaw na ko siya. Siguro mga 5 minutes lang, mga nituman, ang cellphone niya, iulit sa kuwa, kapalong mga, nana siya yung spirito, malaking ko sa kuwa, so ngayon iulit sa kuwa. So, kuhaan lang po kayo po, may gabi, nag-apos na iya ha. So, karong puntag, nag-apos siya. Apos siya nga, nahap daw yung mata. Nahap daw, naroon dyan yung kuwa. Sinina, nagpasalamat po sa Puno, kapag mga nagyang lang ako skip na pastor. Uwi na ko ako nga mahal pastor nga. Ito lang ko dito, kung siya kasulugwang po, yan ako madawatan lang po na wala po hindi ko kayo, uwi po tayo. Okay, kung ako mistorya, naman ako to, kaya kung ako kaya, istorya yun yung sakit. Okay, ngayon lang po, pagkainok po siya. Kung ka na akong istorya sa istorya, nakakama na kasama to sa Ginoo, kanamukuhan siya. Di ba't lang po siya sa Ginoo, kami, mga anak, matutunan kami nagkulang ng istorya siya. Sa naitabo niya ha, salamat sa Ginoo kay wala siya gini na kuhaan din sa pananaw ng bilik pagluman siya kung siya. Sana masalamat po kay may gugmaon din siya ng Diyos at sinabis ka ng Diyos. Amen. Sa Igsoon.
pa. Alright, son. Salamat dia. Tira pa. Wala na mo son, mahalap ni gawit ka. Yung pesya ang naging napakalaran tanang ng talintong na naata. Talintong na ay ito. Ato silang nagdali ko na kaniya sa aming pumiyo. Molo ba? Relasyon ka. Napuno sa pagsilan. Pagranat kang ulan. Paning kamo, magpulan sa inspirasyon. Walay laing mo, nagas magtuon ang kansyon. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko. Walay laing kapaturan, walay laing pinapuli, dawas na sa karoon, ikinahanglan ang kadagugan. Sa lumay, pera, tabu ko. Kapasali, iyangan at kusala. Dito nagalipay ang pagpulong dalisyon. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko. Walay laing kang matulong, walay laing pinapuli, dawas kanima. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko. Walay laing matutunan, walay laing pinapuli, dawas kanima. Dawas kanima. Dawas kanima.
Amen. Dad, balik na mga ng Diyos. Ngayon, ng Diyos. O, nakatag ako sa bahay ni Son. Minang pagpulong sa Diyos, Son. Ulan ng Magyo. Amen. Tuloy lang. Nakatag na ako sa pagpulong. Ngayon ako kaya pero ginalik na Pilipino. Bago ito niya. Di maayong buntag dahil sa tanan. Amen. Minsan, ang inalim na ng ato ang nayutang gaulan, pero di ako ta makita kung sa kita na nasa Ginoo. Kaya ako akong tingog sa video pag-upagaw. Dahil pag mga bulhatin ko niya ako ang ginaagto. Apan, salamat sa Diyos. Tungkol kay dili tubukan sa Diyos na anak nitong dili masulti ang iyang ulong. Amen. Wala yung babag na dili na tumahimo ang iyang bulhatin. Ini mo rasa. Tungkol ang Diyos, maayo man kayo sa pagkinabuhi. Mo na nga balusan nato siya. Yan sa mga maayo po na binuhatan. Amen. Salamat kayo sa mga mensahe nga ato na usap. Amen. Naghatag ng pagpainugdom ka nato. Ang atong Ginoo mao din ang atong inspirasyon. Isa ba ang atong inspirasyon? Ang Ginoo ba? O ang mahali ba? Nagmalipayan lang ba ang mga lagad sa Ginoo kay tungod kay naikwarta o panalangin? So kung inana ako ang pangalagad sa Ginoo, dili mao ang Ginoo mao ang tinudan ng inspirasyon. Kung dili ang kwarta, di kinahanglan nga makita nga kung tinuod yun ka nga nangalagad sa Ginoo, kung siya yun ang atong inspirasyon, na may kwarta o wala, mga lagad yun ta nga malipayon. Amen. Dagan mga pagsulay, mga pag-antos, mupadayon, kaysa man ang atong inspirasyon o dili ang mga butang ni ining kalibutana. Oras na usap, na atong kamatiyo ng pulong sa Ginoo. Yan na ako ang tanan nga magatindog. Atong abrihan ang atong mga Biblia. Yan sa sulat ni Haring David sa Salmo 63, Salmo o Psalm chapter 63 verses 1 to 8. Salmo 63 versikulo 1 ngadto sa 8. Ganyan ako na mabasa ni ini. Okay. So, Brother Kevin, si Brother Dansoy, dingil. Basa ni ini. Uno nga ito sa 8. 63. Oh. O Diyos, ikaw ang akong Diyos ug nangandoy ako kanimo. Sa bugos kong kasing-kasing gipangandoy ikaw. Ang kalagkog yuho kanimo sa mga nagmala ug hupas nga yuta. Busa pakita ako kanimo diha sa imong templo ug pasud-unga ako sa imong gahom ug himaya. Ang imong gugma nga walay paglubad mas bililhon pa kaysa kinabuhi. Busa daygon ko ikaw. Pasalamatan ko ikaw samtang ako buhi pa. Ug ibayaw ko ang akong mga kamot nga kanimo samtang magampo ako. Magkumbira ang akong kalag ug magtagbaw sa hingpit ug mag-awit ako ug magmalipayon sa pagdayeg kanimo. Inigigda nako, maghandom ako kanimo ug sa tibok gabi ikaw ang akong gihunahuna. Kay sa tanang panahon gitabangan mo man ako sa landong sa imong mga pako. Mag-awit ako ug malipayon. Ang akong kalag nagsalig kanimo ug ikuptan mo ako busa dili ako maunsa. Amen. Magamputa. Salamat po Diyos dili mga rasa sa maong pribileyo nga kami makadulog daw sa diha sa imong buluhan ng mensahe. Salamat kay kini nga mensahe o Dios makahatag kanamo og dugang pagtulunan usab painumdum sa matag usa aron kay Lord nga kami adunay pag-inguha nga tinud-anay pagyud ganha kanimo Lord usa kini ka mga pagpukaw gani kanamo o Dios nga di kinahanglan nga mangandoy jud mi kanunay ganha kanimo Lord sa tanang panahon kay ikaw man bililhon kay gani kanamo ikaw sabihan kami imuhang ginalantaw kanunay gani imuha kami giluwas pinaagi sa mga pag-antos nahimo kami bililhon diha sa mga tubangan busa Ginoo
ginaangkon pud namo ugad nga ikaw lamang ang bililhon kaayo sa tanan na dapat amo ang panganduyon Ginoo sa tanang panahon. Ikaw nga among kalipay, kalinaw ug katong katagbawan Ginoo. Salamat Lord nga maghatag kini o Dios o pagpahinumdom kanamong tanan kini imo minsay nga among madungog karon. Usa ang tanang kadungganan kay mayaan kanimo lamang Ginoo Hesus ang tanan. Amen and amen. Magapanglingkod na. Magisgot kita ni ini maura sa mga kaigsunan. Sa atong tema may tungod The prayer of a thirsting soul. The prayer of a thirsting soul or ang pag-ampo sa iuhaw nga kalag or iuhaw nga mga kalag. Ha? Iuhaw ba ang atong mga kalag mga kaigsunan? Asa tag iuhaw? Siyempre, diha sa iyang pagigugma. Ang gugma sa Ginoo na kinahanglan kita niini. Ang iyahang pagkamaayo. Iuhaw kita niini. Bisan tuod nga kanang bitaw. Ana-ana ta sa Dios. Ana-ana ta sa Ginoo. Kinahanglan pation jud nato ang pagkauhaw. Literal nga pagkauhaw mga kaigsunan. Matag adlaw nagainom jud ta og tubig. Isay wala nagainom og tubig dinhi ah. Sa isang adlaw wa sa kainom og tubig. Yani o, ebidensya o nagainom og tubig. Kaya tungod kay importante kayo ang tubig. Amen. Matag adlaw dili pwede nga dili ta mo inom og tubig. Kay kung walay tubig nga ato ang giinom, magluya jud ta. Amen. Kung mauga na gani ang ato ang tutunlan o dila o ba maglisod na ta og tulon. Matigdan mo kung uhaw na kay ka unya. Nakahinay o kauga ang imuhang ba o tutunlan. Nagaana nimo tulon nimo, murag di nakakatulon. Magriya na nagtututo. Nga naman, uga na kayo. Dili na, danlo, kuha na tubig. So inana po ang ato ang kinabuhi, ang ato makalag, magkalisod-lisod. Kung wala ang tubig. Amen. Wala, kinahanglan matag adlaw, timuhaon jud nato ang Dios. Kaya kung wala ang Dios, struggle ang atong kinabuhi. Ha? Dili ta malipayon. Walay kalinaw ang atong kinabuhi kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Wala kinahanglan. Ano na tayo pagtinguha, ano na ganap kaniya. Kaya nga atong kalag, kanunay nagapangandoy diha siyang tubig na mao ang Dios. Masaw na to ha. Ang giingon ni Haring David diri sa atong tema pa, the prayer of a thirsting soul, ang pag-ampo sa giuhaw nga kalag. Ha? O Dios, ikaw ang akong Dios, og nangandoy ako kanimo. Ha? Desiring to God. Sa panahon di ay nga kita kanabito nagaampo ta midungod ta sa Dios, naga-desire di kaniya kaniya. Ang tao nga walay ampo-ampo, siyempre wala din na siya nagaduol sa Ginoo. Ebidensya na siya pagpakita o klaro kayo nga wala sa nakinahanglan o Ginoo. Ang malikon, pag ang tao wala nagaampo, o sa kanining ampo, miduol ka sa Dios. Kung wala nato ni ginahimo, wala po ka nagatinguha sa Dios. Take note ha, take note. Ha? Diba si kanato diri panagsa na talaga ampo. Sa ato pa kung panagsa na talaga ampo, panagsa na punta nagtinguha sa Dios. Ha?
desiring to God is the evidence nga ginapakita nato nga nagkinahanglan tang kaniya o ang atong kalag na kinahanglan jud kaniya kay gikuhaw kini kanunay. Ha? Yan ha kaniya. Nangandoy ako kanimo sa bug-os kong kasing-kasing. Gipangandoy ko ikaw. Ang kalag ko giuhaw kanimo sama sa nagmala o hupas nga yuta. Hupas ni yuta o sa gining hupas. Ha? Nagmala, klaro na jud kay na. Sige na nagmala. Uga kayo. Nag-ilninyo. Nagmala. Niya naghupas. Siyempre, murag wa na nag-function. Ito ang nadungog na hupas, kala mo ng pabuto, no? Kaya namubuto, kaya hupas na. So, diya po sa tubig sa atong kinabuhi, muabot po din ang pagkahupas. Amen. Ha? Kung wala ta nagainom diha sa Dios o wala ta nangandoy kaniya, ha? Siyempre, kaya ako ang kinabuhi, samtang buhi pa kita nini kalibutan na, daghan kayong mga pagsulay, problema, mga pag-antos, etc. Muna nga, ginakuha po ang ato ang tubig nga anak ka na to. Amen? Ginagamit man ta. For example, ini karon, nagulang ng Diyod, related ng Diyod, may tubig, daghan kayo, ganagaya, ang tubig. Di magpabilin nga, anay tubig ginaa sa mga yuta. Kaya moabot ang panahon, mutuhog ka na, or suyupon sa kainit. Amen? Moabot ang panahon, nga magmalani, no fast food. Amen? So, nganong muhupas? Kay tungod lagi, adunay kainit ka musuyop. Amen. Mutuho pusab. Inana po ang atong kinabuhi. Pagatestingan kita. Amen. Daghag mga pagsulay. Muna gikinahanglan nato ang Dios daw sa diin para magbasa kanunay ang atong pag-alagad kaniya. Way kaluya. Walay kaluya. Unya, magpabiling jud ang anaa sa kadasig. Managi kinahanglan jud ka kadasig-kasing nakita mo doon nga na kaniya. Adunay pagpangandoy nga na kaniya makaigsunan. Tapos, sa verse 2, pakibasa. Pakibasa sa verse 2. Usa pakita ako kanimo diha sa imong templo o pasudunga ako sa imong gahom o himaya. Praise the Lord. Si Haring David nagatinguha nga ang Dios magpakita nga naha kaniya diha sa iyang templo. O pasudunga ako sa imong gahom o himaya. Una-una, dili ni literal nga magpakita gyud ang Dios naong kunahon kundi mabati ni Haring David ang presensya sa Ginoo diha sa templo. Mao ba kini ang ato ginatinguha pod? Sama sa ini nga atong gibuhat. Matag Domingo nagatinguha batang nga ang presensya sa Ginoo mabati nato. O naglantagaw ba ang atong panguna-una? Naana ta sulod sa templo, nanata sulod sa iglesia, nagkatapok na ta, pero ang ato ading hunahuna, ang atong tinguha, halayo, mas nabati pa nato ang presensya sa Mobile Legion. Mas nabati pa nato ang presensya sa to ang kalab team. Yung ano man, mauman ang atong gitinguha. Amen. Mabati nato ang tinguha sa Dios, presensya sa Dios kung kita nagatinguha nga na kaniya. Bisag na nata sa templo, wala jud nato sa gipangandoy sa tong kasing-kasing, di jud nato mabati ang iyang presensya. Sa pag nag-aawit ng mga pagdayeg, kung wala ta nakapokus diha kaniya,
di gyud nato mabati ang iyang presensya. Matingala na lang ta nga nagpabilin gapon tang mala. Amen. Nagpabilin gapon tang uga. Kay tungod kay ang hinungdan wala ta nakasentro sa pagtinguha kaniya. Kasabta nato, mga kaigsunan, mabati day nato ang presensya sa Ginoo. Kung kita nagatinguha nganha kaniya. Nakuha ba nato? Nakuha nato? Ha? Dili magtangali sa tanang panahon nga ang atong una-una o kasing-kasing naana lang yun sa Diyos. Labi na yun sa Lunes, ngadto sa Sabado. Muna pasalamat lang guys na kaya doon ay prayer meeting. Ha? Ikinanglan, bisag walay prayer meeting o Sunday, muhatag panahon sa pagpamalandong sa Ginoo. Ha? Unya, kung sa panahon dyan sa panimbahon, inaalaman ta naglingkod o prayer meeting ba, Bible study, ihatag na nato ang tanan kaniya. Wala pagalit na makahatag sa panahon sa Ginoo, Lunes, Santo, Sabado, panagsalang, kay naata sa itong trabaho, alangan makunata sa itong negosyo, nagkuha ta og Diyos, dinaa, o yan itong na nagapon sa Ginoo, basin ba yan nag-awas na ang Diyos, nga nagkuantag Diyos, o yan naghimo kag hotcake, imong hunaw-una gapon na sa Diyos, murag makuan ka, basin mapagod ay noon. O, di ba? Amen. Kinahanglan muhatag tag panahon sa Dios. Makapahulay ta dili man tanang panahon nga naay customer, kung naatay negosyo o naabata sa trabaho. Ah? Amen. Pwede matunga ang imong nahuna. Kung unsa tong imuhang gihunahuna, mao ra gyud na nakasentro diha. Amen. Kung sa kakamekaniko, siyempre, aminaw ka, kung sa sakit na anan, mag-ayo ka. Muhad yun ng tanawon, i-focus nimo imong una. Diha di pwede nga naana po naka sa Dios nya nagkuhan ka na nagayo-ayo kasi nanoon ang imuhang matao din nga buhok Ginoo no pisa lahi na. Ang pagpasabot ni ana is unaan ta sa pagpahulay. Matag yun tao panahon sa Ginoo sa pagpamalandong. Mangandoy ta diha sa presensya. O naan ta sa panangbahon, isentro yun nato, ihatag nato ang tanan kaniya. Kaya wala naman ta sa trabaho, na naman ta sa pagsimba. Amen. Kay kulang pa ito paghatag panahon sa Ginoo, biaging mga adlaw, niya kuminglingkod na tadriya, wala pa yun tayo nahatag kaniya, pag-focus niya, pag-sentro sa iya, murag hapog walay nahitabo. Amen. Muna nga, si Haring David, ingon sa pakit ako kanimo diha sa imong templo. O pasudo nga ako sa imong gahom og himaya. Meaning to say, gusto makabot ni Haring David ang gahom sa Ginoo. Amen. Ang himaya sa Dios. Ha? Mabati niya kung kinsa gyud ang Dios. Mabod kini ang dapat nga atong panganduyon mga kaigsunan. Verse 3. Pakibasa sa verse 3. Ang imong gugmang walay paglubad, mas bilin pa kaysa kinabuhi. Busa daygon ko ikaw. Okay. Salamat kayo. Ngayon daygon ni Haring David ang Dios. Kay tungod ang gugma sa Ginoo walay paglubad. Amen. O sa kining word nga walay paglubad. Mamaora sa walay pagkakupas. Amen. Walay pagkauga. Amen. Walay pagka walay pagkauga o bupas. Dili ma-paid. Dili pareho sa mga nindot ato nga mga pantalon karon. Abot jud ang pagkakupas. Amen. Sabi na kung 300 lang. Mara man jud atong ma-afford. Nindot pa kayo nagkulor. Kadugayan pila ka bulan sige na tuglaba. Ana nangakuha naman, nangausap naman ang kulor. Ni kupas. Ni kupas. Pero ang atong Dios nga atong gilagaran wa jay pagkakupas. Amen. Wala jay paglubad. Pakibasa sa
Jeremias 31, versikulo 3. Pakibasa. Jeremiah. Jeremiah 31, verse 3. Okay? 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 Okay, pakibasa. Nagpakita ako kanila gikan sa halayo. Mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay busa, gipadayon ko pagpaila kaninyo ang gugma kong walay paglugar. Amen. Amen. Ang Dios sa Israel maupod ang atong Dios. Bisan od ang iyang katawhan nga maong mga Hebrehanon usahay bagulbulan, gahig ulo, saputon, dili mapasalamaton apan ang Ginoo kanunay nagapahinomdom kanila. Mao ni ang klaro kaayo o ebidensya nga nagapakita nga ang gugma sa Dios way paglubad. Pero wala nagapasabot nga maingon ta nga wa man day paglubad ang gugma sa Dios. Okay ra kung mabuhat ini. Okay ra kung mapabilin sa kuang kinayahan nga pagkasaputon, pagkabakakon, dili na mao. Ang ipasabot nila nga ang gugma sa Dios walay paglubad bisan og nailayo na ta sa iyaha pero kanunay siya nagapahinumdom kanato. Amen. Dili sa pareho sa tao na kung kita mopahilayo sa katao, mopahilayo po na ang tao. Kaya nga naman, labi na kung nagdumot mong duha. Pero ang Dios, bisan og kita mipahilayo kaniya, pero kanunay sa nagapaningkamot nga kita mahinumduman nga kita makahinumdum kaniya. Amen. Mao na nga ang mga taga-Israel, mao man sila mga Hebrehanon. Word Hebrew or Hebrehanon, mao man ang ilahang lingwahe. Lingwahe nila na. Pinulungan. Kita mga Bisaya ta, gigugma po ta sa Dios. O kanunay ang Dios nagapahinumdum kanato nga iyang gugma wala gyud paglubad. Mauna nga ingon si Haring David diri daygon ko ikaw kay nganuman nakita og na-experience gyud ni Haring David nga ang iyang Dios walay ang gugma sa Dios way paglubad. Amen. Nasinati po ba nato ni ang gugma sa Ginoo? Amen. Amen mo na nga daygon jud nato sa tinguhaon og panganduyon. Verse 4 pakibasa. Pasalamatan ko ikaw samtang ako buhi pa. Ug ibayaw ko ang akong mga kamot nga kanimo samtang magampo ako. Amen. Pasalamatan ko ikaw samtang ako buhi pa. Anang samtang napatay gininhawa, andam jud ta mo pasalamat sa Ginoo. Wala ingon ni Pablo din na sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 18, gibasa daw. Unang Tesalonica bersikulo kapitulo 5 bersikulo 18. Mapasalamaton ta kanunay. Amen. Pagibasa. Ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mao ni kabubuton sa Dios nga makita niya kanato nga mapasalamaton ta sa tanang panahon. Amen. Dili lang kay dasig ta sa pagpangalagad kung maayo ang panahon. Di sa kumusimba kay ulan-ulan man. Di sa kumusimba, walay klaro ako ang mood karon. Walay excitement akong kasing-kasing. Dili kumusimba dira kay nako kaligut-gutan. Nana. Naglagot pa manggupon sister. Nya ka naglagot man ka pila na katuig. Ako kay simba-simba.
Ha? Di ko matong simbahan lagi. Kay or manggapon plastic kayo ta. Nya naglagot pa dai ko sa yaha. Nya mina-pina kong pulong sa Ginoo. Nya malapaday ko'y kanakapungot, murag hapon di ko makahatag o kana bitaw makapalipay sa Ginoo. Kabalo malay ka, wala ka na nang kapungot. Amen. Kunya kay dugay pa yung ginawa yung kapungot. Wala pa siya masimba. Kay hadlok po na isa, may mo daw siyang plastic ya atubangan sa Ginoo. Yun ba? So gikinahanglan di ay nga wala ko na lang kapungot. Amen. Amen. Ha? Aron nga makapaymuot ta sa Ginoo. Ha? Mo man ay pinaka-importante. Dili man tingali mawala nga kana bitong napatay murag kasakit. Pero paningkamutan nato nga mawala jud na. Amen. Nga mawala jud ng inanak nga mga pagbati. Nga maulang kana ang babag. Amen. Nga dili na tumahatag sa Dios ang pagpahimuot. Tungod lang ni ana mga kaigsunan. Napoy uban na mo mga kaigsunan dira apod sa first service. Onya na daw sa musimba kung wala na dito yung kapungot. Kapungot niya. Mag tuig na kapin. Kung sa akong manaaron, yan na akong wala ano na makapungot kaya para kuan niya mo lagi na okay na daw kay nagsimba mo daw sila sa Ginoo gihapon kay nagampo man daw sila mo ba na Ginoo nagampo daw gihapon sila ambot lang kung tinuod ba jud ka nagampo di magapon daw akon sa Ginoo ang imong mga pag-ampo kung anak ka sa kapungot kung sa gingon ni Jesus Christ o nakay pasakitan o nakapasakit sa imuha pag pinasaylo ay mo para madawat mo sa Ginoo. Amen. Ha? Wala kami simba katungod kay naapa ka sa kasakit o kapungot kay mingon ka nga nagaampo magapon mi. Yes nagapon na imong mapag-ampo. Amen. Muna kinahanglan magpasalamatot ka kanunay sa Dios. Na may mga tao mo salay ka nato, mo pasakit, mapamilinta nga, musimba kaniya. Ha? O niya, o ibayaw ko ang ako makamot nga na kanimo, samtang mag-ampo ako. Dali sila, David kani ato, ginabayaw yun nila ang ilang makamot. Siguro karon dili naman na requirements, pero kung pwede, ibayaw nato itong makamot, kung kaya pa nato ibayaw. Amen. Amen. Ha? Para po makita sa Dios na aduna tay kana bitong paghago. Ha? Dili lang kay sa trabaho nga mipukpok ta dinha sa tumatrabaho para ta sweldoan o sa mga negosyo ba? Kundi na po sa pagbayaw. Hago po diya na. Ha? Pagbayaw apoy po na. Ha? Sabi na maglihan sa lihan sa nato niya igsoon. Yadugay makamuman ampo si pastor. Dahil mo. Kampoy na kami dito. Di ba wala? Wala na pagkakikot na. Sangga lang. Di ba? So, kinahanglan, ato na tayo paglahutay. Ato na tayo pagpakita po ginaghangot ta. Kaya kung gamuhanan lang ka, nanapod. Ay lagi gumingon ka na kapuya na, ay kung sa imong kamot, ay. Namoray nung dan nga, wala ka nakapokus. Dahil mo mas ang pagkasin, ay. Nagpakitang tao na lang dito na kahit kay ka, na ihan si daw ka kunuhay po. Pero muna na, kapuya na dito. Ipaulay na lang. Amen. So ba ingon ni Haring David, verse 5. Magkumbira ang akong kalag o magtagbaw sa ingpit o mag-awit ako nga malipayon sa pagdayeg kanimo. Amen. Mauna ang mga resulta sa mga tao nga dito kanunay gauhaw sa Dios. Gauhaw ang ilang makalag nato sa Dios. Mapasalamaton sa Dios sa tanang panahon. Unya
Gali, mag-iskutag, magkumbira. Grabing kalipay diha siya kasing-kasing. Wala pa nagpasabot, naglitson ang iyang kasing-kasing, ang iyang kalag, mag-iskutag kumbira. Patay kayo ka ng mga tao. Kaon yun, di ba? O, ang tinood ay kumbira, itang malipayon ta. Kung sa'y anak ka na to. Amen. Number 1, nga nagkumbira ang atong kasing-kasing. Malipayon. Nga nangalagad nga na sa Ginoo. Gali, magtagbaw kini sa hingpit. O mag-awit nga malipayon sa mga pagdayeg nga naha kaniya. Na kaniya sa tumapagdayeg, malipayon ba ta? Amen. Malipayon ba ta nga nagdayeg sa Ginoo? Ha? Ang tao bitaw nga iuhaw literal, mangita na siya o tubig yun. Amen. Mangita na siya o tubig. Ha? Pag-uhawon ka pag-ayon, naka-experience man yun tani ana. Ha? Wala na kailangan nonaon, tubig na lang yun. Yan kulay tubig sa inyong balay. Magtungod pa yun ka. Balik na lang ka og ice water. Na kung wala ice water, makaunaw na lang yun kag inom kong balon. Ilana ko sa una, nakainom din ko ng balon. Sulti naman ako na nabiin na mo kahit ugod. Wala dyan tubig ang balay. Sa akong umawa na balik. Na may balon, lang ko balon. Para dyan matambalan ng kauhaw. Amen? So, sa diha pag-inom nimo, mubalik ang imong kalipay. Nang makaingon ko ba, wow, pagkalindot na lang doon. Inana po ang atong kasing-kasing. Once kung kita nagapangandiw sa Dios, nagaampo, kanunay po tang malipayon. Amen. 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 Muna kinahanglan tubilan nato kanunay ang atong kalag. Inaagi sa pagpangandoy nato nga kaniya. Mag-ampo ta, pamalandong sa pulong, mubasa, magtinguha nga na kaniya. Aron ang atong kasing-kasing, magtagbaw diha sa kalipay mga kaigsunan. Verse 6, pagibasa. Gigda na ako, maghandom ako kanimo. Ug sa tibok gabi, ikaw ang aking gimunahuna. Wow, pagkanindot ha. Inigigda daw ni Haring David. Maghandom ako kanimo. Sa maghandom, una. Kung sabi mo na ni Haring David, ang dagway ba sa Diyos? Di man nakita ang Diyos. Siyempre, ang pagkamaayo sa Diyos. Amen. Ang gugma niyang way paglubad. Mao ni ang ginahandom o ginahinumduman ni Haring David. Dali sa tibok gabi. Muna sa Haring David, ang Diyos, mao gyud ang Diyos ang iyang ginatinguha. Mao pud baka kini atong ginatinguha. Daghan na ba yung kompetensya karon? Wala nga dili na nato mahatagan og taas na panahon ang Dios. Tanaw din ta sa itong mga Facebook. Tabuyon sa Facebook, Messenger na pod. Tabuyon sa Messenger, mag-YouTube na pod. So wala na dito panahon. Manay gingon sa Biblia, magkagrabi ang kalibutan, pagkadautan. Dili manggani sila makahatag og panahon kani adto. Muna nagapangandig yung Haring David nga sa Dios bisag wa pay cellphone kani adto. Amen. Take note. Wala pay cellphone kani adto. Wala pay Facebook aron nga matunga ang ilang bahin sa paghandom ngadto sa Dios. Pero naanay mga hinungdan nga nung di nila mahatag ang panahon nga na sa Dios. O na karon hangtod karon, mas migrabe pa yun ang mga hinungdan nga dili na yun nato matagaan og panahon ang Dios. Dili na nato sa madayeg pagtarong,
dili nato sa matinguha, etc. Kaya nga naman, daghan na jud kaayo og hinungdan. Tungod sa mga cellphone, dili lang kay ang text imong gibantayan, notification, nag-message sa Messenger, etc. etc. Mo-open ko ba sa akong Messenger? Kasi nainingin mo sa kuha, magwapa ko or gwapo. Isa ka nig-like sa kuha ang video no, nga nindot bang kahit akong video. Isa ka nag-comment no, sa kuha ang video nga ko ang gi-post na. Mo na lang yun ang atong gihunahuna. Daghang mga tao, inaanan lang yun ang gihunahuna. Makisuhanon man gani, dili man kay makahatag og taas na panahon sa Ginoo. Kung sa nakato, kung sa nakato mga tao wala jud ngalagad sa Ginoo. Ha? Ha? Mo na nga karong panahon na natuman na yun ang gipropesya sa Biblia. Na nagapakita kini nga haduol na yun ang pagbalik sa atong Ginoo. Ha? Ikinahanglan muhatag yun ta o mugahin o panahon nga na sa atong buhay nga Dios. Takibanso sa 7 ngadto sa 8. Kay sa tanang panahon kitabangan mo man ako sa landong sa imong mga pako mag-awit akong mamalipayon. Ang akong kalang nagsalit kanimo ug ikuptan mo ako busa dili ako maunsa. Nganong si Haring David maghandom kanunay sa Dios. Nganong si Haring David mapasalamaton sa Dios. Nganong si Haring David nagatinguha kanunay sa Dios. Itungod kay gitabangan siya sa Dios. Amen. Kita po unta sa dihang na sinati nato ang pagkamaayo sa Ginoo sa talang panahon nga siya nagtabang ka nato. Numero 1, atong panahon nga giluwas ta niya. Ang atong buhaton po unta mapasalamaton ta nga na kaniya o kanunay ta nagatinguha nga na kaniya. Amen. Usap na nato mensahe. Ha? Mag-awit kitag mga pagdayi gana kaniya nga malipayon. Dili itong nagmugot ka ba? Ha? Nakuya sa hitindo ko eh. Alta na po. Katawa ko itong mga niaging adlaw. Naglingkod ko dito sa kuwan. Ilang tindahan. Naminaw sa Christian song. Ang murag pagkatulik na ito Christian song. Pero Christian song yun siya. Ilakaw man yung bana, babae man ito nagpapan sa yung cellphone Christian song. Minaw siya. Ilakaw yung bana. Tawag yung ilakaw man. Last na panahon ng minaw sa Christian song. Ilakaw man yung bana sa kuwan. Ana dito masawa. Ano naman mo ka? Awa! Kamalangit! Awa ka! Naminaw Christian song. Nana pa siya. Kadakanda po siya. Ano sa balik? Naminaw Christian song. Ganyan parang nagap pinibalaan. Tatawa lagi ka. So, dili ta dapat inana. Amen? Ha? Kinahanglan yun nga marami itong sabi na sa ini nga itong ipangbuhat kinahanglan yun nga nakapokus sa tuang na nga sa Ginoo. Ha? Mag-awit na sa Ginoo, yakan yun nato ang kanang nga kaniya. Mga pagdayig, kanami itong sabto na ito ang mensahe. Amen. Teka ito magul sa bargwa kasabot sa mensahe. Kung sabay-sabay sa kanta, o niya, masukanong dito kayo. Namura ba yung sila rin duha? Dagna ba yung mga tao na kadungan? Di ba? So, kinahanglan yun nga, diha sa itong mga pag-awit, sa mga pagdaig sa Diyos,
malipayon ta og atong sabton ang mensahe sa Ginoo. Amen. Ingon sa diri ang akong kalag nagsalig kanimo o gikuptan mo ako busa dili ako maunsa. Amen. Pagalindot na lang yun, no? Dili og dili gyud ta maunsa kay ang Dios anaaman kanato. Wala atong mensahe nato nga ginabalik-balik nato kung dili pa jud nimo panahon, ampingan jud ka sa Ginoo. Ha? Pero kung panahon na gyud nimo, diha na jud pug kakwaon niya. Ha? Mana nga dili ta kinahanglan mga hadlok. Pero ilang giniingon dira ang kulto, sila na hadlok sa kulto. Murag namingaw naman pud no. Ha? Hadlok pa jud ta. Na daw sila gahom, nabisa kung saan na rin mong surado, masulod yun daw na sila. Makasulod yun daw. Kaya kung ikaw kulang kag pagtuo sa Ginoo, wala yun, natulratol na ka. Masimbig, nag-ampo ko sa Ginoo, pero gamay, tingog dira sa gawas. Bisag manok ra na, unsa ba na dira, pero muna ani, bisag mauna ni. Nagkat-kat ba sa atog ninyo, bisag mauna ni. Kasi nag-ampo ka, Lord, batayin tao mi, pero kulang yung pagtuo. Imong mata, bisig mauna ni, kailangan na kao, di na ka malipayon. Wala kay kalinaw. Kaya bisig mauna ni, musulod ba yun sila. Ino ba yung imong anak, o yung mabang bana, yung mabang igsuon. Sila pa yung mga sinilas na nabilin sa gawas. Kailabre ng sukuton, yung mga abli na daw ang atong purtahan. Mausa na ni ron. Bulang kag pagtuo sa Ginoo. Amen. Wa kay kalinaw, nakalimot ka nga ang imong Dios, imong gilagaran, gamahanan kaayo. Amen. Ha? Pakibasa sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 4. Ha? Pakibasa. 4:4. Oo. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 4. Hapit ta mauman ha. Pan mga anak, iya na kamo sa Dios ug gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta. Kaya ang espiritu nga ana kaninyo mas gamhanay sa gamanan kaysa espiritu nga ana ang mga tao nga iya sa kalibutan. Amen. So daw, ang anaa kanato nga espiritu mas gamahanan kaysa espiritu, mga espiritu ni kalibutan na. Amen. Ano mahadlok man ta. Kaya ka na mga tao nga nagabuhat ni ana, mga kulto daw, mga demonyo man na nanulod ni ana. Gali ang yawa, anghel na mangani ang nagdakop sa yaha. Pakibasa sa Revelation chapter 20. Ipadayag 20. Ono nga to sa 3. Okay? Una nakita ko ang usa ka anghel nga mitungsa gikan sa langit, magdala siya dakong kadina o yawi alang sa bungaw nga dili matungkad. Idakop niya ang dragon, ang karaang bitin nga mao ang yawa o Satanas o gigakos kini sulod sa 1,000 ka tuig. Tambog sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw, unya iya kini gisirahan o gitrangkahan aron ang yawa dili na makapanglimbong sa mga kanasuran hangtod nga matapos ang 1,000 ka tuig. Amen. Okay, alam. So now, gidakop sa anghel ang yawa. Anghel na maging gidakop sa yaha. So ano na po tayo kahom? E ano man, ang Diyos nga niya kanato mas kamahanan man kay sa yawa. Unang dili ta kinahanglan madlok. Kung matulog ta, normal lang akong sinhan ang atong mapultahan. Ang kinahanglan yung ampo tawa ni ko duha-duha nga maingon ta nga basig sulod ba no? Si kunyang kadlawon basig naana sa imong atubangan. Murag kulang na kay tagpagtuo nga na sa Dios. Kung nagikinahanglan, isalig yun nato sa Dios ang tanan. Nga siya kamahanan kayo. Amen. Amen. Ha? Kaya mas kamahanan ang atong Dios nga itong gilagaran. O niya, ang pulong ni mo na sa nagapasidaan ka na ito, nagikinahanglan, mangandoy ka kanunay sa Dios. Tungod kay, ang atong kalag, iuhaw kanunay kaniya. Amen. Ang atong lawas gani, gutumon o buhawon, ang atong kalag, labaw sa tanan, nagatiuha o iuhaw kanunay, nanha sa kumbuhi.
nga Diyos, makaigsunan. Mga tindog ka, o mag-aampo kita makaigsunan. Hallelujah, pasalamatan na po ang Ginoo sa mga pulong. Dako kayo ang among pasalamat nga na kanimo Ginoo kay tungod kay ang imong pulong Ginoo nagpabilin nga nagapasidaan kanamo Lord. Kasi dapat ang buhaton aron ang among kalag makainom kanunay diha kanimo. Magikinahanglan kay Lord aron na ang among kalag makainom diha kanimo. Kinahanglan nga matimuhaon kami kanunay nga na kanimo. Mapasalamaton kanunay nga na kanimo. Magampo, mamalandong, maghandong kanunay kanimo. Mubasa sa imong mensahe. Mo ni ang dapat among buhaton Ginoo. Amo kining buhaton, ang among kalag Ginoo ginapainom namo o Dios. Diha kanimo. Aron dili kami madaog sa mga pagsulay Ginoo. Salamat Lord. Kaya nga nagkapasidaan ka namo kung usan yung dapat ang buhaton. Ang pinakalabing importante, good Lord, na kami malipay kung usan man kami nga na kanimo Ginoo. Hindi lang kayo malipayan kami o Diyos sa panahon nga hindi mapanalangin, irigabot kinikanamo. Kung dili sa tanang panahon, Ginoo, sa daghang mapagsulay, kapulangon, kawaladon, mapabiling kami matinguhaon nga na kanimo, musimba, mualagad, mugahin o panahon nga na kanimo Lord sama sa mga gibuhat karon Ginoo. Amat kay Lord, di ikaw nagatudlo gani kanamo Ginoo. Panay ka magapamuhat gani kanamo. Panay ka o Dios magamit gani kanamo Lord. Ang mga tao ko Dios kay giuhaw pag-ayo nga na kanimo makainom usab diha sa imuha Lord. Ang mga tao nga giuhaw gutom na pag-ayo Ginoo ang ilang makalag makakaon makainom usab Ginoo diha sa imuha pulong Ginoo. Amat kay Lord makadasig kay imuhang ibasinati gani kanamo Lord. Amat yung kay Ginoo dili kanan. Sa Ginoo tanang kadungganan kay mayaan. Nga lamang kanimo Ginoo Jesus ang tanan. Ang tanan magyunog amen. Amen. Praise God, napalangin na magsamang pulong ison. Amen. Nga kinahanglan Dios nga atong tinguhaon ang Dios. Amen. Ang magpanunayon. Amen. Amen. So, kung bahay mo ison, anong may katulong baril pulaya, o ang pagkuha sa atong kanapulo, 10% para sa tumboy nga Dios. Amen. Amen. Muhatag tay soon kay tungon kung wala ang Dios, wala gyud tay maato. Amen. Amen. Unang-una ang kinabuhi, kaduha ang hangin, ug ang kusog dili atoa. Kung kinahanglan matag pud sa tumboy nga Dios. Amen. So, ay mohala do gawid son kataan. Kagandahan mo ay pagmasdan, pag-ibig mo'y sa aking tugon. Kailan ba'y di mapabayaan sa iyo lamang. Tatagpuan sa iyo lamang. Mananatili sa iyo, lilim sa sampagmula sa
masumpungan ka sa dakong lihim. Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko, di mababago. Pangako mo, salita mo'y panghahawakan, sa iyo lamang matataguan, sa iyo lamang mananatili sa iyo, lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyo, lilim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay. O Panginoon, ang puso ko'y sa'yo magpakailanman. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay. O Panginoon, ang puso ko'y sa'yo magpakailanman. Mananatili sa iyong lilim, sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lihim, masumpungan ka sa dakong lihim, sa dakong lihim. Amen. God, salamat tayo. Talangin na sa inyong dang. Na ato nga po ng salapyan ng bayan so na lihan sa kakamot niya sa malag. Hindi nga lang doon kung Diyos, Lord. Salamat sa Lord. Sa village ko no, Lord. Din kami dinulod na pagkaig. Magpasalamat na naman. Salamat kay Ginoo Lord, bisan pa rin mo Lord sa tulong. Among nadungog karong basa Ginoo Lord, salamat kay Lord na magtulong Lord. Magrema mato Lord sa mga usap namin. Din Lord, nahanglan na amo kang kinuhaon Ginoo Lord sa mga karon. Salamat kay Ginoo Lord na tunga-pulunga magpabilin Ginoo Lord dito kami. Ahangtod sa mga kamatayon mo ako Ginoo. Talayong ka kay Ginoo Lord sa walay katapusan bisan pa kay Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo Lord na ikaw gid Ginoo Lord. Padayon nalangin Ginoo Lord, magabalos ka. Magabubos nalangin Ginoo Lord nga sa mga anak Ginoo sa malipayon nga nagpatay. Salamat kay Ginoo Lord bisan pa Ginoo Lord. Source ko. Kami lang Ginoo Lord. Asa man Ginoo Lord, ikaw ra gid masayo sa Ginoo Lord. Ikaw magatabang Ginoo Lord. Nagiyang anak kanila Ginoo Lord. San pa ikaw maghatag ng nito paalam mo ka ay balungan ka namo Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo Lord, ikaw magatubaw pagkaisog namong tanan usab Ginoo Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo Lord. Kanang mapagampo pagpasalamat pagtuboy sa pangalan ni Jesus na among manluluwas. Amen. Okay, sa itong mga announcement, prayer meeting diri every Saturday gahapon no. In the evening 7 p.m. 7 p.m. So, mao na ato ang mga painindog padayon gahapon atong panimbahon diri every Sunday morning alas 10 ta magsugod. Okay? So, mao lang kana ato ang mga announcement padayon ta dinaa. Sa pagpaymaya diha sa tumbuhi nga Dios magligunay. Magligunay unya magayusa dinaa sa usa ka katuyuan
sa pagpaybuot ya sa tuang Ginoo nga atong gilagaran. Mga tindog kita mo ato kita sa pagtapos. Kawiton ang imo ang maya. Dalay gum ka o Diyos, kami sa ulit katutusan amahan. Salamat Lord sa inyong gugma nga wala paglubad niyan di ka naman Ginoo. Bisan naman o God sa mga pagkamasala nga lang sa mga Pan ikaw ang Diyos Ginoo, padayon ng ikumanan ka na. Bisan pa man o God, na ang Diyos ang pagtapos ka Diyos Ginoo ang ikuban niyan di ka naman. Ikaw ang Diyos Ginoo, nagapamuhat o God sa mga tagusan ang pagkinabuhiaman. Lord, dalay gum ka God sa mga pulong na inyong paabot niyan di ka naman. Lord, salamat o God sa nagdala nga ng simong pulong. Bisan di pila lang man kami diri ka Diyos Ginoo, apan ikaw ang Diyos Ginoo. Ikaw ang nagpadala nila nga ni kanamo ang hanang pagbatbat sa mga Pusa Lord, salamat o God sa panahon ay hindi alang kanamo. Amo kang salamatan o God sa matag adlaw Ginoo na mabot sa mga Ginoo. Bisan pa man o God sa mga pagbulag-bulag. Ikaw ang Diyos Ginoo mag-affliction mo na. Ikaw ang Diyos Ginoo magapanalangin sa matag pamilya nga naa karon dili Ama. Salamat o God sa may pangluwas sa imong paabot kadto. Salamat Lord, bisan pa man Ginoo sa ilang mga negosyo o God. Bisan pa man Ginoo sila panginabuhian. Lord, ikaw ang Diyos Ginoo magapanalangin o God. Magapadala ka Lord o customer Ginoo. Bisan pa man o God sa mga nanglakaw Ginoo. Lord, ikaw ang Diyos Ginoo magabalot ang mga bisan pa man o God sa mga tanan ng masipon Ginoo. Lord, ikaw ang Diyos Ginoo magaduaw ngadto kanila imo. Ikaw ang Diyos Ginoo magahikap ngadto kanila o God. Ikaw ang Diyos Ginoo mag-aayaw Ginoo. Sa Lord, the light o God sa ulit tungkol kaya ang kadaugan Ginoo, ang kaayuhan amahan, among dawat nga ng pinagi sa bukong anak ng Ginoo. Ginoo, Amen.